Siguro sa atong pagpadayon sa atong kinabuhi, ilabi na nining nagkadool na kita sa bagong tuig. Nindot ang atong mga pagbasa nga naghahatag ka nato og mga pahinumdom, ilabi na kung unsay maayo, kung unsay angayan ka nato, ug unsay maghahatag ka nato og kalambuan sa atong kinabuhi. Sa atong unang pagbasa, atong nadungog diha sa may katapusan na dapit sa pagbasa, gingon nga ang tanan nga mahigugma sa mga material nga butang lamang, kining tanan mahanaw, dili kini mulungtad matud pa. Apan ang tao nga nahigugma o nakaila sa kabubuton sa Dios, kini magpadayon og siya mulungtad. So mga igsuon, diha usab sa atong ebanghelyo karon, gipahinumdum kanato ni San Lucas ilabi na sa kinabuhi ni Ana, ang usa ka propeta nga babae. Ang iyang pagkamakanunayon sa Dios, ilabi na diha sa iyang pagsimba, pagpuasa o pagpuyo diha sa templo hatlos adlaw o gabi, tungod sa iyang paghigugma sa Dios. So mga igsuon, kini gipahinumdum ka nato tungod kay kita mga binunyagan, kita mga anak sa Dios, o gani isip mga anak sa Dios, kita unta kanunay nga magmatinud-anon og sa kanunay nagasunod sa kabubuton sa Dios. So diha sa atong unang pagbasa, simple lang ang pagsulat sa mga anak sa Dios, pagsulat sa mga bana, sa mga anak, no? Pagpahinumdum kanunay kung unsa gayon ang pagkinabuhi diha sa Dios, kung unsa gayon ang dangatan sa usa ka tawo kung siya matinud-anon kanunay diha sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo gipasabot diha sa kinabuhi ni Ana nga usa ka propeta. Ang iyang pagkamatinud-anon sa Dios, iya kining gipakita pinaagi sa iyang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi diha sa pagkamatinud-anon sa iyang pagalagad sa templo. Ang iyang kinabuhi gipakita niya nga usa ka hulagway o usa ka modelo alang sa tanan, diha sa pagsimba, diha sa pagampo, diha sa pagpuasa. Mga igsuon, kini pagpakita niya again nga siya matinud-anon diha sa Dios. Aside from that, siguro mo ingon ta nga bulahan kayo kini si Ana, tungod kay ang iyang gidamgo o ang iyang gipaabot nga makita niya ang magtubos sa kalibutan na hitabo gayon. Sa dihang si Jose o Maria naghalad ining bata dito sa templo, no? Ilang gihalad isip panganay nga anak. O diha sa ilang paghahalad, mitagbo kining babae nga si Ana nga propeta. O nagpadayag siya mahitungod ni ining bataa. Nga kining bataa mahimong manluluwas, nga siya magluwas sa katawhan. O para kaniya, kini usa kadakong grasya para kaniya. Tungod kay nakambot niya ug nahitabo diha sa iyang kinabuhi ang iyang ipangandoy nga iyang makauman, iyang makita ug iyang masinati kining maong bata. Mga igsuon, at alang kanato doon na pa kita ingon ni Ana nga pagbati nga sa kanunay diha sa atong pagtambong sa santos nga misa, diha sa atong mga pagampo, ato gayong bation diha sa atong kaugalingon ang presensya sa Dios, ang presensya sa atong Ginoo, diin naningkamot usab kita nga kita mahimong suod kaniya, mahimong kabahin sa iyang gugma ug sa kanunay nagsunod ug nagbuhat sa iyang kabubuton. Mga igsuon, kung kining tanan nag-andam kanato kanunay sa matag adlaw, nindot kaayo ang mahimong bag-ong tuig nato, ang pagdawat nato sa bag-ong tuig nga puno sa grasya ug pagkamatinud-anon sa Dios. Kitang tanan gitawag sama ni Ana nga propeta, pagsangyaw sa maayong balita, ang pagdawat kanunay kang Kristo diha sa atong kasing-kasing,
Human siya mataw uban kanato diya sa atong kasing-kasing, ato usab siya nga ipaambit ngadto sa uban. Ug mao kini ang tawag sa matag usa kanato, mao kini ang atong misyon sa adlaw-adlaw. Dili lang ang pagdawat kaniya, apan ang pagpaambit kaniya, ang pagpailas sa atong Ginoo nga nataw diya sa atong kasing-kasing ngadto usab sa uban nga wala pa makaila kaniya. Mga igsuon, sa atong pagpadayon nining Santos nga misa, ato gayud pamalandungan ang kaayo sa Ginoo sa matag usa kanato. Dili man tanan nahitabo ang atong mga gidamgo o atong mga pangandoy sa kinabuhi. Apan nasayod kita kung unsa man ang atong mga kalampusan o unsa man ang nahitabo sa atong kinabuhi, tungod kay ang Ginoo nag-uban kanato ni ining mga butangan. Kung dunay dili maayo nga nahitabo, magpasalamat kita sa gihapon sa Ginoo, apan ato pang pangayoon ang labaw nga iyang paggiya o pag-uban kanato. Atong himuon ang mas kita mahimong matinud-anon o masaligon diha kaniya. Kay ang tanan gikan kaniya. Matod pa sa unang pagbasa, dili lamang kita musalig sa mga material nga butang, tungod kay kining tanan mahanaw ug mawala. Apan kung kita musalig ug mahigugma sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, kining tanan mulungtad alang kanato. Amen.